know you're somewhere. Hi! What's up? Charot. Oy, ganong awkward naman kini. Hi! I'm back! Baklang to. Hi guys! Today may sa airport among sugato ng akong sister. Uli siya gikan sa younger sister. Muli siya gikan sa estates. So, first time yung makita in 3 years? 3 years na ba yan? Yeah, 3 years or more, whatever. Nalimot ko. Hi! Hi, Sabi. Akong kuan. Uncle. Akong uncle. Oh, so mga to mi guys, update lang later. Then, ambot asa mi kuman. Kuan. Ay, anak to siya. Ni chat to siya ganina. Nga na siya sa Hong Kong. Niya, gutom na siya and whatever. So, yeah, kuan sa day karang naay surprise gamay. Wala siya kibaw nga mo sugat ihang boyfriend. Nagdrama-drama man to yung boyfriend daw nga dili daw musugat pero actually musugat today ay. So first time boyfriend. First time sila mag-meet ron siyang boyfriend sa I don't know. Let's see. I think wow. Huh? Hello. So we're gonna We'll see you guys later. Bye-bye. We're on our way to airport and today I'm wearing literally Arthur James's. Hey. So yes, we're going down now. girl, mauwaw siya mo storya sa unsa iyang buhaton. Magunsa karon? Hi, this is kinda shabby. With this matching flower. With the floweries. Rakin sana. Sugat mi ni Shay. Wala idea si Shira sa surprise. Nga, kuan. So yes, Dre. Hi. This is Andre, my cousin. So, nanod siya sa Hong Kong, nag-boarding na siya, then wala siya idea nga mudayon ang surprise niyang boyfriend. So, let's see sa reaction. So maura to. Mora to. Sige, bye. Ciao. They're here at the here. At the here. Time check 11. Time check is 11, exactly 11. Exactly 11. And we're here sa airport. Naglupad pa. Alright. Ikay saraya. Mawo siya mo storya na po. Documentation. So, how do you feel nga muli na imo ang baby sister? I feel so excited. Charot. And what do you miss about the most? Huh? What do you miss about Her? her the most? The ngipon. Yeah, ipakita yung ngipon. Balik akong naon. Yaks. Si Chebe kay nasa sakyanan. Okay. Kaya drama siya. Charot siya. Dili daw siya. Gusto yung ituhan ta. Sige, bye. Charot. Power of June. There. Arrived na yung status. Kanang si X921. Yes. From Hong Kong di siya kita. Yes. They over mo siya kung. Ha? Kaya ba? Shh! Hoy! Ato to na. Kaya kayo na, Mark. Huh? Kaya kayo na. Ano naman? Charot. Ang mga ikuha ng footage siya. Hi! Hello. Ano ka, oy? Hi! Saan ni mo eh? Group hug. Group hug, agad. Ingon dili mo kuyog. Okay. Kinsang. Hi! Ngano ka, uy? Oo, buhagan pa kayo. Ngano, di ay?
Okay ra na eh. Ah. Shy, hi sa akong vlog, Shy. Hi, this is my sister guys. Nana siya diri. Huy, bakita imong naong, uy. Kawa ko. Hatag ko. Kumusta? Ay! Ay, kuhaan, stop. Ala! Ay! Ay, napadali. Surprise! Surpresa! Na-surpresa ka? San- Ay, Hoy! Ila-ila sa mukha. Hi, nice to meet you. Nice to meet you. Hello, wadi na po. Sige ko gana ba? Alright. Surprise ka? Try. Kadaog ra kasi mga bag siya eh. Ha? kita bangon ko. Ah. Asa ta mga on niya? Mga on sa demi. Wala, grabe kayo. Nasa sa mga bag mo sa dangay. Sige na po. Madlo kasi yung pangag. Agay na pa di ko sa kalautan eh. Hello. Ipatong na lang yan. Dong man, suot sa din na dong. Yana ba yan? Uy, ino sir. Ay, Ito ba na to sa kwan. tagsan? Nawang na. Picture ta, uy! Oh, picture. Uy, kainit! Uy, mag-picture siya dito sa gawas. Ha? Ang picture ba ta? Ato lang to. Init man. Namatan na ba siya siya Wala, grabe ka, guard! Alright. Ay, agard! Dong, Andre. Ngano ka, uy? Kilig siya no eh, high school. High school life, agay! Aray! Dong Andre. Obe? Ayan na. Isual dito ay di naman dito. Laban lang. Ta, uy! Grabe, singit yung buhok. Chay chay. Sisa sa gamay. 1, 2, ready.